karon kulay pink. Dili kini political color no, kundi color kini sa simbahan. Color rosas. Nga ang pasabot mao kana mga igsuon nga kitang tanan maglipay sa maong kasaulugan. Og sa liturhiya sa simbahan, gamayng katekismo no, adunay duha lamang ka kasaulugan nga gipahigayon nga magsulob ang pari og color pink. Mao kana ang ikatulo nga Domingo sa Adbyento og ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Og kung atong tan-awon, duha ka Domingo sa dili pa ang mga dagko kaayo nga selebrasyon. Ang pagkatao sa Ginoo ug ang pagpasakit sa Ginoo nga ini kahuman ana mausab kana ang pinakadakong Pasko nga atong pagasaulugon ang maong pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Pero kung atong pangutan-on natong kaugalingon mga igsuon nganong maglipay man kita nga akong atong tan-awon makita man nato dinha ang mga pasakit o pagpakamatay sa atong Ginoo sulod sa maong Kwaresma. Mga igsuon atong makita dinha nga bisan pamantuod nga ang atong Ginoo nagpasakit, nagpakamatay, apan makita nato dinha ang pinakadakong buhat. Ug nakaibawa mo kung unsa ka na mga igsuon, mao ka na ang dakong buhat sa gugma. Una kung maglantaw kita sa maong krus, nga kung disa anaa ang lawas ni Kristo, nagdupa, makita nato dinha ang maong dakong buhat, ang dakong buhat sa gugma. Ang dakong gugma sa Ginoo dinhi kanato maigsuon mao kana ang pinakarason nganong ania siya nagpakatawo niuban kanato aron kitang tanan maluwas diha sa pagkahulog kanato sa maong dakong sala. Mao na nga adunay lain nga meaning sa maong krus nga atong gisunod, nga atong gituuhan. Dili lang kana pagpasakit, pagpakamatay, apan dinha usab nato makita nga ang atong Ginoo nagmadaugon sa iyang mga pag-antos. Kay tungod sa human niya mamatay, sulod sa tulo ka adlaw or after sa tulo ka adlaw, siya nabanhaw. Iyang gilupig ang maong dakong marka sa sala, kana mao ang kamatayon. Nga pinaagin niya, nahatagan kana og lain nga kinabuhi. Ang kinabuhing walay katapusan tungod sa iyang gugma alang kanatong tanan. Muna nga ang atong simbahan, nagpahigayon gayod sa maong pagsaulog, sa maong pagsadya, pagmaya, tungod kay duol na ang maong dakong selebrasyon, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Muna mga igsuon, no? Human na kita sa maong gamayng katekismo, balik na kita sa atong mga pagbasa karon. Ang atong tema nga atong hatagan karon sa maong pagtagad, mao ang pulong nga kahayag. Nganong kahayag man, unsa man ang naa sa kahayag, o nganong bililhon man kini kaayo. Diha sa itong mga pagbasa, kung naminaw kita pag-ayo, atong makita nga bililhon gayod kaayo ang maong kahayag. Pinaka-basic mga igsuon nga tubag,
tungod kay naghatag kini kanato og katin-awan. Naghatag kini og klaro sa mga butang nga anaa sa atong palibot. Ingon ana kabililhon ang maong kahayag kay mauman kini ang mudan-ag sa atong salabutan. Apan bisan pa man kung adunay kahayag, pero kung wala kitay mata, dili nato ma-appreciate or madaig ang maong kahayag. Buot pasabot, ang mata po di ay ang usa sa mga importante kaayong mga butang nga maoy kahimanan nga atong makita ang atong palibot, nga atong masabtan kung unsay nakita nato dinha sa atong palibot. Sa pisyolohiya, mga igsuon, ang mata maoy pinaka-importante sa 5 ka senses sa tao. Kay 80% niini ang iyang gilangkuban sa pagproseso sa mga data o impormasyon diha sa mga butang nga atong nakita. Sa gikaingon pa sa usa ka panultihon, the eyes are the windows of our soul. Nga ang atong mga mata maoy bintana sa atong kalag. Buot pasabot, dako kaayong butang nga aduna kitay sense of sight, nga aduna kitay mga mata kay atong ma-appreciate ang maong kahayag aron usab makita nato ang kaanindot sa mga butang ug atong makita ang dakong kamatuoran mahitungod sa atong kalag nga dili lang di ay puro lawas ang aduna kita mga igsuon, aduna usab kitay kalag nga maoy mulungtad kung kita mawagtangan na sa maong ginhawa dinhi sa atong kinabuhi. Mo na mga igsuon, mao kini ang dakong rason nganong maglipay kita tungod kay ang maong tao no diha sa tong ebanghelyo siya giayo nga sukad pa lamang sa iyang pagkahimugso gipakataw na siya nga walay pananaw, gipakataw na siya nga buta. Mao nga sulod sa daghang katuigan siya nag-antos sa maong kangit-ngit diha sa iyang kalibutan, diha sa iyang kinabuhi. Mao na nga human siya giayo sa atong Ginoo, inana kadakong kalipay nga iyang nasinati diha sa iyang kinabuhi. Tungod kay iya nang makita ang mga butang nga anaa sa iyang palibot, iya nang ma-appreciate kung unsay sulod sa maong kinabuhi. Iya na kinang makita mga igsuon. Ug sa dihang nakita na niya ang kahayag nga gihatag sa atong Ginoo, na usab-usab ang iyang pananaw diha sa iyang kinabuhi. Nahatagan kini og kabag-uhan. Unsay gibuhat niya human siya giayo, miluhod siya atubangan ni Kristo tungod kay nahatagan siya og kahayag human siya magpuyo diha sa kangit-ngit. Ang maong kahayag mga igsuon adunay duha ka mga meaning or kining paghatag o kahayag ni Kristo sa maong buta. Ang buta, ang pagkabuta sa lawas nun nga pamaagi o ang pagkabuta sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Muna mga igsuon, kung dili man tuod kita buta physiologically, apan basin buta kita diha sa atong espiritual nga kinabuhi.
Muna nga ato kanang pamalandungan sa maong Kwaresma nga atong makita kung unsa ang maong kamatuoran nga gipadangat sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-unsa man ng kumpleto ang atong mga senses apan wala kitay pagtuo diha sa Ginoo. Mag-unsa man kanang aduna kitay mga mata apan wala nato makita ang maong dakong kamatuoran. But pasabot, ingon ana kabilinhon ang atong pagtuo tungod kay mao kini ang maghatag kanato og kahayag nga atong masabtan ang mga butang nga gipakita, gipadangat sa atong Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ug tungod sa atong pagtuo, atong makita ang kabilinhon diha sa iyang pagpasakit, diha sa iyang pagpakamatay ug pagkabanhaw. Tungod kay atong nasabtan ang maong dakong kamatuoran nganong ania, nganong gibuhat niya or gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo ang maong mga butang alang kanatong tanan. Tungod kana sa iyang dakong gugma kanato nga kitang tanan human kita mahulog sa maong dakong sala, iya kitang maluwas ug mahatagan og bag-o nga kinabuhi, ang maong pag-angkon sa maong kinabuhing walay katapusan. Sa gikaingon pa sa ikaduhang pagbasa, kita ang mga anak sa kahayag tungod kay giluwas na kita ni Kristo diha sa pagpuyo sa kangit-ngit. Muna nga ang atong mga buhat unta kini diha sa kahayag nga anaa ang buhat sa kaayo ug ang buhat sa katarong. Mausab kini ang gipasabot sa atong unang pagbasa nga kung anaa naglamdag kanato ang Ginoo, malamdagan usab ang atong mga desisyon sa pagpili kung unsay husto, unsay insakto nga maoy makahatag og dakong kaayuhan para sa tanan. Una atong makita diha sa atong unang pagbasa ang pagpili sa mamahimong hari. Ang maong nga butang mga igsuon, lisod kana kaayo buhaton tungod kay para sa kaayuhan sa tanan, kinahanglan makapili kita og usa ka tawo nga maoy mogiya kanato, maoy mo-lead kanato diha sa atong kinabuhi. Muna atong masayran, atong makit-an nga dako kaayo ang kausaban diha sa pananaw sa tawo og sa pananaw sa atong Ginoo. Kay kung pananaw pa sa tawo ang maong gibasihan, for sure, sa pagpakita pa lang sa unang anak ni Isay, nga gwapo, adunay hustong barog, for sure, ato na kanang piliun dayon. Apan, dili ingon ana ang pagpili sa atong Ginoo. Iyang gipili ang maong tao nga makahatag kanato og dakong kabag-uhan nga maoy mogiya paingon ngadto kaniya. Muna mga igsuon sa matag higayon nga kita atubangon usab sa mga bug-at kaayo nga mga desisyon. Kung wala ang giya sa atong Ginoo, ang maong desisyon kasagaran pakyas. Muna nga giingon sa atong anang salmo responsoryo, no, nga wala nay magmakulang pa kanato kung anaa kanato ang atong Ginoo. Tungod kay siya mismo ang muhatag kanato og giya nga maoy mulandag sa atong mga agianan. Nga kita makapadayon pagsunod kaniya diha sa mga maayong buhat, diha sa pagpuyo sa katarong aron usab kita makahatag og kahayag sa mga tawo nga nagpuyo diha sa kangit-ngit aron usab malamdagan ang ilang kinabuhi aron sila makasunod
sa atong Ginoo paingon ngadto sa langit. Amen. Palihog manindog.